Plano na po kita guys nga magpadugang na po kita o papusa nini atong mga manok karon nga dungagan ning mga itlog nato nga ma-harvest tagadlaw. Kaya atong ma-harvest natong mga itlog ng tagadlaw nara jud sa 80% ngadto sa 70% ang makuha nato sa tagadlaw kay dili man magsama ang pagpangitlog kala do na may mo paltos og itlog anang adlaw absent sila ba dili mo itlog busa kinahanglan jud sila na mga daghan natong mga reserba ni sa uban nga dili mo itlog na sila yung mga reserva jud na mag-stage yung itlog na ito mga kuha na ito ang target na ito matagadlaw. Kay kung ingon rin ini kay dagkanon ang atong mga manok dili kuha ang target na ito matagadlaw nga harvest na ito nya kadua pod dili kita makasuportar sa atong mga suki kay daghan kayo mga suki na nato karong gaagpas nining mga itlog kay mga organic man kini nga mga itlog busa daghan kayong mo nangita niini kay mas lami kining klaseng itlog guys ani atong mga white leghorn kay organic man gud kini nga mga itlog sila o daghan ngay nangita niini mga dit kita kaagpas sa atong mga suki sa paghatag kanila kay tagadlaw na may mo manginanglan ka nato palit jud nato mga itlog usa kinanglan jud nato nga dungagan jud nato atong mga manok natong gi-paitlog kinahanglan tag mga daghan yung mga bayi balag jud tayo ang atong mga laki nga mga manok kay ang mga laki gud nato gituyo ra man nato ni sila pipila ka buok kay haron kun mag breeding kita na magpapatiso kita kinahanglan pud kita og mga laki nga similya kay kun nga bayi ra pwede ra man makapaitlog ra man kini atong mga pagkaon kanila kay kini may nagpapaitlog kanila pero walay similya kun walay mga laki busa kinahanglan jud nga napud kita laki dili ra kita manginanglan og daghan niini kinahanglan jud tay ra pud nga ang laki importante nga daghan jud ang bayi kay nanginanglan jud kita nga dugang nga mga itlog karon kay dili kita ka-supply sa atong mga suki kun dili nato dungagan kini nga breeding na pud kita kay gadulong na punting init kinahanglan nga mag-breeding na pud kita kinahanglan jud ting init jud kita nga mag-breeding mao jud natong paningkamutan nato guys nga dungagan jud importante na itong mga bayi natong mga manok kay aron madungagan pud ang itlog nato kinahanglan tag additional ang atong nadugang yutay raman nya sagol pud kato sila laki nya di man mitlog ang malaki busa kinahanglan jud kita mo breeding jud kita nga bag-o ikadua pud karon mailisan pud karaan natong mga manok ilisan og mga bag-o na pud kay nakadugayon gud ining mga manok dili na pud ni sila mo itlog na kay parira man kini sila white leghorn nga mukal ni sila kinahanglan jud sila nga ilisan pud nato yung mga bag-o naay sila reserba daan nga giandam nato sa kinahanglan nga mag-breeding nya pud kita nga piso karon ting init ng panahon ingora na sa atong teknika guys para maka-supply pud kita og itlog permi sa atong mga suki